Sospetsado sa kamatayon sa usa ka magtutudlo sa lungsod sa Minglanilla na sikop ra usab atol sa Teachers Day. Ang dinakpan miangkon nga nakulbaan human nakadisgrasya maong nisibat. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Atol gyud sa Teachers Day, nasikop ra usab ang gitudlo nga maoy nakadas magpatay sa magtutudlo sa Minglanilla Central School. Si Luigi Lizarte, 25 anyos, igod na lang sa pagmahay. Ug nangayo og pasaylo sa nahitabo. Patay si Ma'am Charisma Servado. Ug naangol ang bana niini. Human nadas maganang ilang gisakyang motorsiklo sa motor ni Lizarte niadtong Martes sa hapon. Ngayon lang yung pasaylo nila yun. Og ngayon ba, pasayloon lang ko. Andam na ni mo tubangon nila. Tubangon na lang ako sila yun. Matod pa, wa siya intensyon nga magtago-tago, apan nisibat lang human sa insidente tungod sa kahadlok. Lain niyang rason nga nagdali siya nga makahatoy og gatas sa iyang anak nga masuso. Dali ko ma'am kay nag-apas lagi ko mupadlig ko gatas akong anak lagi. Pila may edad sa anak niya? Mutulo pa kasi manar ma'am, ikakuan. Yeah. Tawagan na kasi mo hang pares. Gitawagan ko ba, gitawag padalion lagi ko kay wala gay gatas. Makabantay ko ma'am. Pero wala ko naka-brake ko pero naigo gyud siya. Naapsan na gid ba, wala na yung ka ang motor. Wala nakapaa. Nakapaa ang brake ko. Nasikop siya gahapon sa hapon dito sa lungsod sa San Fernando. Gipasaka na ang kasong reckless imprudence resulting to homicide, serious physical injuries and damage to property. Batok kang Lizarte. Walay resistance nga nahitabo. In fact, gistorya ni nato siya tungod lang yun sa kahadlok. O wa siya kahibong sa buhaton maong ni dagan siya. But nakita nato nga wala gini intent to kill gud ni nga tawhana. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.